to ang pagkahimo nga content creator ba. Ayaw gid ka balakas sa mga gipangsulti sa uban diha ano. Kanang dili man gud na sila ang nagpilaw-pilaw dira, dili sila ang nag-effort, ug labaw sa tanan dili sad sila ang nangandi para nimo, para sa imong pamilya. So kung nag-enjoy ka, nanipay ka sa imong pagka-content creator, sa imong pag-post diha, alay padayon lang. Kung nag-post ka man diha para makakita ka, maka-income ka, makatabang ka sa imong kaugalingon o sa imong pamilya, wag gi sayop ana, no, wag gi sayop ana. Gawas nga kanang nakapaypangandoy, nag-enjoy pa kasi pag scroll nga sa imong cellphone kay naa naman gid daan no, kay kanang kuan naman gid ta mga kanang advanced naman gid ang atong technology, di naman gid mawa na pag cellphone diha. So at least nagamit ta nag imong mga daghan kay nga pictures diha as imong gallery no, mga videos o wala gid autan ana. So dili man tanan makasabot sa imong journey. Okay ra na. Ang importante, ikaw kasabot ka ug asa ka nagsugod. Ug nga na magsugod ka ani. Malipayon ka ug nasa gyud na kayo nakakatuna no. Sa hinay-hinay ni angat ka ba na kay progress. Kay at the end of the day, dili man gid ang ilahang opinion ang magbayad sa imong mga obligations diha no, sa imong mga bills. Maong enjoy lang na ang process nga pabilin sa pabilin sa paghahimong consistent ba. Ug buhata lang ang unsay makapalipay nimo. Unsay makahatag og relaxation nimo. Kay para diri nato tanan mga content creators, padayon lang gid ta. Sa mga panahon nga kanang nawada na tagpaglaom no or di kapoy na ta, hala, mahuway lang diha. So, manat to siya mga pamilya di atuod no ang luto ni amahan ang amuang bago nga favorite ang pamilya with